karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Daganay! Kailangan ko na tungo! Ryan, anak ko! Dili na ako kaya! Butas pa rin na tungo mo! Gikan sa nagsulat sa maldisyon o barang. Duha na lang kabinuhat ang bililon sa kong kinabuhi. Ikaw ug nga akong igsuon. Hindi ko gusto na mawa mo ka na ako. Mahal ko kayo ikaw, Eden. Bililhon ang imong kugma, Ryan. Apan ayaw ko higugmaa. Mahadlo kong mahisama sa usa ka buwa. Nga sa usa ka pamilok. Kalit lang mahanaw. Ano ko nang imong kugma? Daga na kayo mga ungo sa atong isla. Di na ito pasagdan nga padayon sila magkapambiktima. Atong sukla ng mga ungo! Ang dama yung mga dinaling sa magagay! Suklato na ito sila! Abante! Pag-akong ityon! Celia! Ginagin sa ungo! Aliyah! Aliyah! Mutuo ka ba og ungo? To ayaw. Palpal. Makapanlimpawt sa balhibo nga sugilanon nga sinuwat og direksyon ni Jocelyn Pundok Alguno. Musika Randy Padayaw Suson. Tunubog Kasikas Jeffrey Pabilig. Dalit ka ninyo sa RMN Production Center. Tatak RMN. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!